Kita no. Ano din? Hi. Asap ka? Ako ngayab. Buka pa kaya ako ngayab. Oh, drabig ako panoramic view. Hello. Gikan mi karon dire sa Limblisong. Daghan kayo tao. Di mi kaligog tarong. Mangita mi og kaliguan karon dito sa ubos. Nangaligo mi kay hugaw. Hugaw kayo mi bago mi muli sa balay dapat nakaligo na mi. Mangita sa mi kaliguan bani mi ninyo. Nice. Nana ko karon dire. Makita na may naliguan. Aligo ko karon. Ha? Kaya ni mo kasi. Oh, tanggal yung kas mo to, naway kas to. Ayun, di baga kay kung naong mga dayo lang gid mi dire. Dayo lang mi. Oh, mga sabay. Ano sila. Hindi kami sa Limblisong gani ha. Ato nyo ang video nagkakurog-kurog. Hindi yan na. Ginatugnaw na ko. Ha? Kung baga kog na kung kay naligo ko. Ha? Mas baga silang na kay nanyampo pa. Tapos na shampoo dala. Sponsored by Sunsilk. Kung gikan mo Limblisong yan, daghan kay tao, nya wala mo ka pamanlaw, dire na mo mamanlaw araw. Manlaw na sila. Papauli na may kayo man na nagligo inlo na para na nana siya sa boundary sa Lamcaliap or Palcan kini dire ginadayo po siya sa mga laagan kay dire so tagaan ta mong exact location ani nga lugar para makaadto mo ning lugar ani are na mo ning exact location gid niya ha para sure gyud ta mo na ang yang exact location mara sa dia Google Map na lang ninyo. Hello, papauli na me. Hindi ka namin ko sa naligo. Kung makita niyo, limpyo kayo. I'm so clean! Bye-bye. Hantod sa sunod na po nga adventure. Bye! Hi! Kami ito po. So, no, mapaksa akong nawang magabiyahe.